basig si Kubuloy o nagbuhat ba siyang balaod, di ba? Nagbuhat gani sa bagong Jerusalem, nagnaasay mga dagko kay mga sakyanan o astrodome o balaod man na iyam na sa kalibutan. Natural lang yun siya nga lutuson siya sa gobyerno kay nagtarok man siya og mga kaptangan sa yuta, di ba? Oh. Kinala matubang yun siya, nagtarok man siya, ingon siya nga nga si parit siya kay siya nagwali siya, dili dako ka siyang tulubagon kinaama siya sa taas. Pero mas maayo siya boy. Mas maayo siya kay nagsige sa bandi sa mga taong kabos. Kung sa espirituhan nun. Pero ang problema ay ang kalawasan. Hello mga igsoon, welcome sa Espiritu ng Gasa. Ug ang atong pagkasigutan karon mao ang sulat ni San Lucas kining naguluhang ang pag-abot sa anak sa tao. Makunik na kay Kibuloy kay ingong sa anak sa Dios siya. Ito gini siyang dagang giglaw mga explanation no pinaagi kay Uncle Noli. Ug mao ni akong ipangutan ato si Mokol no para ato gini siyang masabtan kung sabay bot pasabot nga ano aduna may anak sa tao ug kinahanglan pud mo ma-explain ko no kung kinsa ba ni si Kibuloy nga siya man nag-angkon nga anak sa Dios ana. Tas basta sa tao Taas sa tao. Sige, Ug pwede na ko basahon Kol. Aduna niya yung mga ilanhan diya sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan. Kawadaan sa paglawom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinahunog sa mga dagkong balod sa dagat. Pangyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kaya ang gahom sa kawanangan motipas sa ilang nandang anggianan. Unya, mutungha ang anak sa tao. Maabot siya nga gamhanan ug mahimayaon diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, tindog og hangad kamo kay dula ang inyong kalawasan. Sabi bot pasabot ni Manicol. tao kay si Papa Jesus dadaog naman siya dito sa langit naman siya, magpabili naman siya dito, magdala sa layday Mesiyas. Tao po nagawali ngayon niya. Mo ni ilanan. Di ba karon daghan ang dinahunog no, linog no. Tapos nakurbaan na ang mga tao niya, tapos daghan na pud kayo ang naggubot nga nasod, daghan na pud ang nagpadios-dios, daghan na pud nag-angkon nga anak sa Dios. Para ni Kibuloy no. Daghan na mag-angkon ba anak sa tao kay tungod kay na naman na sa mga sinsya di ba na naman isgutan naman na nila nga nintipas na sa kawanangan ang tuyok sa kalibutan di ba? Paspas na paspas na. Ang kanang mga nagawali nga naghuna-una sila makakwarta sila, wala nila na gisgutan kay nagsige magtukod og mga dagkong astrodome, dagkong mga building. Karon umabot man ang panahon na ilanan man na. Di ba? Nagahisgot man na dito si Kristo. Dili na si Kristo. Kulunon man si Kristo og ang puthaw, di ba? Ato man nang na-vlog na sa naing kuan nya ang bot ipasabot sa anak sa tao na inumduman nimo boy katong nagbasa na dito sa si Kristo ana sa langit nagpabilin siya o padala siya og tao Mesiyas pod nga kantos pod mo reflect pod sama siya sa bituon di ba nagisgot pag bituon kani ano na reflect ba sama sa panagway ni Kristo mo usab siya magwali pod sama ni Kristo gi baby iPod mubo pod na pod sa pinakaubos dili alang don para dili pareha ni Kibuloy na unsa na may una nahimo naman og ang sa tuwa pa pod nahimo na pod ang hari anak sa tao nabing ubos sama po din Kristo. Sana mo ba parang imingon sila. Asa kay na makita katong nagpabilin si Kristo sa langit. Nasa buhat sa buhat 3. Ang title niya ni ang mensahe ni Pedro dito sa templo. Musugot ta dire sa bersikulo 19 no, antod sa 21. Busa pag inulsol kamo ug balik sa Dios aron papason niya ang inyong mga sala. Kung himuon ninyo kini, moabot kaninyo ang bag-ong espirituhanong kusog gikan sa Ginoo unya ipadala niya ang Mesiyas. Si Jesus nga yan ang gipili alang kaninyo kinahanglan nga magpabilin siya sa langit hangtod nga maabot ang panahon nga bag-uhon ang tanang mga butang sumalat sa gipahibalo sa Dios pinaagi siyang balaang mga propeta diba? Sa karaang panahon. Badang ako giingon ninyo dinhi bagong espirituhanong kusog di ba nabasa naman nato sa mata sa Bisidonia. Naak na to da sa una na initipon sa atong pundok dire masulay mo. Bagong espirituhanong kusog bago nga nagtuon ba sa nagabasa sa balaang kasulatan nga iya sa espiritu. So ang karaan day kaniadto nga pagtulunan. Dili to siya maayo ana. Ba? Nagkadunot naghanaw na di ba? Pagitaagod to diyan sa Hebreo diyan sa hinumduman niyo to kay nagkadunot naman na
nakahanaw naman, nakadunot, di ba si Kristo, nagbuhat siya bagong kasabutan. Para karon sa giingon ni Kristo, magpadala siya sa pinangga sa lugon kasi Kristo nagpabilin sa langit, di ba? Hinumluman ni mo to boy, basta para yung maklaro gyud ito, nga naagi tanan sa balaang kasulatan, magpadala siya katong makunik niya po sa pinangga niyang sa lugon. Dili ba? Oh, basa na, magpadala siya og pinangga niyang sa lugon, di bubalik. Bugang mo nang dili ko mobalik mga kinaya, para kay buloy. Dili pa ko mahukom ana niya. Masala Kasi pa. ara ba na manubag sa iyang mga utang, di ba? No, ang balaod natural gyud mudakop gyud niya kinahanglan sa mga sala, di ba? No. Tama. Ya, padisdiyos man. Pero ako sa tong vlog na to, dako inon naman di inon sa mga tao. Wa puta kabalo nga mobalik sa Dios kay isa lang siya mobalik sa atong para atong tulisan. Kay bulahan man karon naghilak kay mokatawa na unya nya ayahay man sila, di ba? Basta dia ang pinangga ang sulugon para makaingon gyud ta nga moabot sa anak sa tao. Tao pod nga nagawali ngayutan-on gigamit sa espiritu dili ingon nga anak sa Dios. Tao pod nga sama ka nato. Kasi Kristo ang Alpha ug Omega naman siya. Dini natin yung makapragano sa Mateo 12, ang piniling sulugon sa Diyos. Nakabatngon si Jesus may tungod sa laraw bato kaniya, busa may biya sa ni atong dapita og mikuyo kaniya ang daghang mga tao. Giayo niya ang tanang masakiton o gididaan niya sila pagpanugilon may tungod kaniya. Nahitabo kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaias. Ang Dios nag-ingon, "Aniya ang akong gipili nga sulugon, ang akong gihigugma o gikahimutan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu o gisangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan." Dili siya magiglalis sa musinggit o muhimog masaba nga pagigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang o palungon ang nagkaop nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya ug siya pamahimong paglaom sa tanang katawan. Mo na ibot ang bugang na ang kinaiya. Wala di po ko mabadlong sa kinaiya ni Kibuloy kay bulahan ganito nga naitaw nga gamiton, di ba? Pasama ni parang paggamiton, di ba? Nakakataw lang mga maigmat. Nya kanang pagtuo pod. Mo tang dili po ko magdebate-debate. Pagtuo mo man na siya iwag suga. Debate kini mo. Mo na mga reliyon. Kanang dili siya makiglalis. Di ko makiglalis. Mo to di ko paminaw lang ko hait lang yung gisulutian. Basa lang mo sa balaang kasulatan basta ako lang yun. Husayon lang yun nako pinagi sa pulong. Anak sa tao ba nga magpadayag na, gipadayag na ang tinago ni Kristo sa una sa libuan ka tuig. Mao tong naghisgot na nagpinangga akong sulugon. Bugang, ubaw aron mapadayag ang hustisya. Kan may hustisya ta ba? Na may hustisya atong kalibutan karon nga sige magdebatihay o sige ikaw nagwali ka sa kamatuoran, mutipas bangani ka, magpili-pili ka, maglukso-lukso ka, talaw mga bata karon kumingon nga na hustisya karon mga bata karon wala may respeto sa mga ginikanan. Nawala naman to ang mga kaakuhan sa tagsa-tagsa, di ba? Tama. Pero ang problema magud karon gisulat na ni Kristo. Na niya pagpasidaan nga mobalik siya. Di ba kato si Kristo siya man ang naghalad sa kinabuhi mo na sa kuha din di ba niingon ko nga wala na ko sa kalibutanon gihalad na ako kung gagalingon. Tawagod sige lang kong hilak din para maabot ang panahon nga tungod sa mga pinili kubos-kubosan ng katalagman kay adunay nabilin nga buhi. Di ba dyan nakita nimo to dyan? Tanawa karon kay nagwali ang mga tao ana ang mga relihiyon nagwali ana nagubot-kubot sila. Nagwali sila nagiluganay sila magsaba-saba mas kadalanan. Magsige magdebatihay, magsige mag-irguhay nga naa nila ang Ginoo. Di ba? Nya, tanawa diha, gituis sa mga taong walay alam magmabalhinon sa balaod. Si Kristo iyan ang gibuhat. Pero daghan mang mga gisulat ni San Pablo gituis kini mga taong walay alam magmabalhinon sa balaod sa ilang gibuhat sa bawang padid sa balaang kasulatan. Na diha, nakita niyo? Jesus ang Dahil kada basahan na, di ba naana dito sa 1,000 ka tuig. Mo nang gituis sa mga taong walay alam magmabalhinon sa balaod. Mo nang kanang gibasa nato karon pag-abot sa anak sa tao. Tanawa karon daghang mga reliyon sama ni Kibuloy, sama sa ni itong pastor sa ano kisa itong pastor nga sikat po sa ano si Soriano no. Nya sige debate po sa CFD. Catholic Faith Defender. Unya wala defender naman wala naman to ang pagtuo, wala naman tong rehiso tong kaluwasan, di ba? Maghiskot unta tag kaluwasan. Unta maghiskot tawa kay isa ra man ta. Isa lang ta kauyog. Kada wala man na nila nabasa na siya nga pabot mga gubot musab na ang tuyok sa universo, di ba? Nakita nimo diyan? Sa pag-isgot, mahitungod sa usa ka bagong kasabutan, ang Dios mahimong daan sa nahauna ug ang tanan nga nakadaan ug nagkadunot mahanaw sa dili madugay. Di ba? Sulat Nag-usap sa bagong kasabutan. gikan sa Hebreo, si Jesus ang atong pangulong pari. Ya,
tanawa na sa ibabaw na, di ba? Dini sa kalibutan dili sa mahimong pari, di ba? Di ba dyan? Basa diha. Si Kristo sinugdan ang tanawa. Ang buot namong ipasabot mao nga aduna kitay pangulong pari. Naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios didto sa langit. Nag-alagad siya ingon sa mga pangulong pari sa dapit nga labing balaan nga mao ang matuod nga tulda nga tinukod sa Ginoo dili sa tawo. Ang tanang pangulong pari gitudlo aron maghalad og mga gasa ug mga halad nga manap ngadto sa Dios. Busa nga ato pangulong pari kinahanglan usab nga adunay ihalad. Kung aniya pa siya sa yuta dili gayud siya himong pari kay aduna na may mga pari nga naghalad ug mga gasa sumala sa balaod sa Hudyo. Ang gibuhat nila ingon nga mga pari usa lamang ka kopya o anino ni atong atua sa langit. Sama sa usab niini ang nahitabo kang Moises. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko ka makanunay sa pag-click sa subscribe button o pakahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. Di tanawa. Ninungay, wala pa nila kopya lang, no? Gikopya-kopya lang nila, no? Kaysa kung gipamatay man, gipamatay mga apostolis, gipatay man si Pablo, gipatay man, kabalo mo, asa padulong si Pilato, di ba wala? Wala. Di Sa may ilang gikopya nga, kuan ang ginaiyaban ni Kristo o ang ang kinaya sa mga pari. ginaiya sa pare. Tanawa, ang mga kinaya nila sa noon, magpandong-pandong sila. Paladalad sila o ang mga Levita, di ba, bago lang ganito nga naisipti nagisgot o nga sila kuno ang gikuanan kay ang mga Levita dili si Kristo siya ang pangulong pare sa laray ni Melkisedek. Melkisedek tumaw lang siya ba, nag-alagad lang, nakatiman man ko ninyo. Si Melkisedek wala nagbuhat og balaod. Wala, si Abraham lang naghatag og balaod sa 10%. So naman sila yung balaod ro. Ang balaod sa Diyos Amahan, Diyos sa Espiritu. Mura karon nga tuaw, nagbuhat-buhat balaod na di ba wala? Wala. Ang pare ro nagbuhat mag balaod. Dili man ka marehistro sa SIC kung wala kay Bailos. Sa Libita sila nga pare. Kaya naman sila balaod pulpito ba? Libita. Kanang mo tanawa ko na mga binasa o mga Bible o tanawa na kay basahon na kay guide, na kay plano kalina dai balaod. Tama gid. Di ba? Nya karon dito wala man tay balaod. Masakit lagi ni atong mga pulong kay basig siguloy o nagbuhat basig balaod, di ba? Nagbuhat gani sa bagong Jerusalem, nagbuhat gani sa nagnaasay mga dagko kay mga sakyanan o astrodome o balaod man na. Iyam na sa kalibutan. Natural lang yun siya nga lutuson siya sa gobyerno kay nagtarok man siya og mga kabtangan sa yuta, di ba? Kinala matubang yun siya, nagtarok man siya, ingon siya nga si parit siya kay siya nagwali siya, dili dako ka siya tulubagon kinaamo siya sa taas. Pero mas maayo siya boy. Mas maayo siya kay nagsigisag bandi sa mga taong kabos kung sa espirituanon. Pero ang problema iyang kalawasan. Mara ganing ingo ko, Ginoo, anak sa Dios man ka, kakibuling madlok man ka. Tama. Ko siya tinago kay anak ingo sa man. Diyos. Di ba si Kristo sa anak man sa Diyos yun tinod. Tama siya nahalo kanit sa mga ang dakop niya kanito, di ba niya atubang man siya. Ang problema kay nahadlok man gani sa gobyerno nga matara na ang ilang basihan o mga dalunggandra kontra ang Diyos nga pakita tanan bisag buhok sa imong ulo. Wala sa hadlok. Ayaw kahadloki ang makapatay sa imong lawas. Kahadloki ang makalaglag sa imong espiritu. Kung nakabalo si kibuloy ana, hadlok na sa Ginoo eh. Bisag usaw na kung pababa ra man ko na boy kanang ibalo ka pagbalik sa datang espiritu gamito nila ang mga gift of tongue. No? Tama gid. Maayo sila pud manulti, mga bright pud maayo pud sa manulti. Di ba? Diyan? Sa tunas ba sa katong akong giingon nimo ganiya sa katapusan sa kalibutan pahinomdom ni Kristo mabalik siya, di ba? Katong akong giingon basa ato sa last to dito is kini Sulat ni Pedro. tanawa Kaduhang sulat ni Pedro. paragi mo sa sugoda murag tas-tas pa na pero sugoda sa sugod ang kalibutan karon laglagon pinagi sa kalayo. Sulat ni Pedro. Nagsaad ang Ginoo nga mabalik siya. Minahal kong mga igsoon, ini ang ikaduha kong sulat kaninyo. Sa una kong sulat og niining sulata kaning kamutan ko ang pagpukaw sa inyong mga maayong nahuna pinaagi sa pagpahinumdum kaninyo niining butanga. Buot ko nga inyong hinumduman ang gisulti sa mga balaang propeta kaniadto ug ang sugo sa Ginoo og manluluwas nga gihatagag kaninyo pinaagi sa inyong mga apostoles. Una sa tanan angay ninyong ibaluan nga katapusan mga adlaw may mga tawo nga manuha kansang mga kinabuhi gigamhan sa ilang kailibgon. Magbugal-bugal sila kaninyo sa pag-ingon. Dili ba misaad man siya nga mubalik?
Hain naman siya, nangamatay na lamang mga ginikanan, apan mao gihapon ang kahimtang sa kalibutan. O, tirawa, di ba, hitabo na karon. Teka nang bugal-bugal, no? Tama O, ipadayon dyan, ipadayon. Ituyo nila ang dili pagtagad niining maong kamatuoran nga kayatong gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta pinaagi sa iyang pulong. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig, naagi usab sa tubig sa lunok ang unang kalibutang gilaglag. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong makita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga daotang hukman ug laglagon. Apan mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig sama sa lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa ginahuna sa uban, apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kun dili nga ang tanan may nulsol og mubiya sa ilang mga sala. Ipadayon. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka watan. Nianang adlaw ang kalangitan mahanaw uban ang kusog nga dinahunog ug ang mga butang musilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw ug uban sa tanang nga anaa niini. Og sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga makignabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang magulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang langit musilaob ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit, apan magpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Bago ispleto ko sa. Ako na Si Pablo, kay padayon pa. Busa ang mga hinigugma samtang nagpaabot kamo niya ng adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios. Ug may pakigdait kaniya ug isipa ang pagpailog sa atong Ginoo nga usa ka higayunan. Ang iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang atong minahal nga igsuon ni Pablo nagsulat usab kaninyo. May tungod niining ginamit nga kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kining mga butanga iyang naisgutang tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Gituis kini sa mga walay alamag, sa mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa abang bahin sa kasulatan. Og sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Mo na karon na dagan rilin mo nang dili ko magdebate-debate, di ko magsaba-saba sa kadalanan kay daghan karon ni gamit siyang kay balo. Mo na yung ana ikaw yung balo, ayo gamitan ninyo magpalayo kada ko mo na karon nagiskutan ni Kubuloy o ni Kibuloy, di ba no? Mga daghan po mga pari, mga wagwali, daghan pud kainon. Magsige man sila debate-debate. Ya, good. mo tong giingon na naa sa balaang kasulatan nga nagahis ko kinahanglan maghalad mo sa inyong kinabuhi. Unsay halad ba inyong kinabuhi ba? Ampo surrender ba sa Ginoo? Nga siya na ang mahibalo kanimo, dili na ta magbalaka. Di ba? Na nakunik dito sa imong pag-ano itong nitipas na sa universo. Na nagyapon na isa ka libo. Nakunik po na dito sa ingon nga adunay usa ka tag-iya sa paras, di ba no? Na sa hardinero no, nya niadto siya dito nya puton nitong paras siya pag-abunuhan sa isa ka tuig no. Nya isa ka tuig sa siya sa kalibo ka tuig, di ba? Naghisgot ana. First millennium, second millennium, karon pag-abot sa espiritu bago espirituhan ng kasog mubo lang nga kahigayunan nga magwali, magsulti ko magwali nga anak sa tao. Tao pod sama kaninyo kay John 16, basahan na John 16. Na diha John 16 ubos. Sa ubos lang, diretso na lang na basahan niyo ang John 16 about sa espiritu. Sa Espiritu Santo, di ba? Magpuyo uban kaninyo. Tama ka. Puyo. Aning buhat sa espiritu Buhat sa Espiritu Santo, John 16, di ba? sa 12. Daghan pa unta kayo ako isulti kaninyo. Ilakto-lakto na lang dyan. Ilakto-lakto na lang parang makuha siya. Magtatabang. Ipadala ko samtang monto ako. Ipadala ko kanina ang magtatabang. Nig-abot niya. Sutian ka muna sa kamaturan. Di ba? Dara, Ipadayon niya. ako lang katus. Oo. Daghan pa unta kayo kung isulti kaninyo apan karon dili pa kamo makatungkad nini. Apan inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kung dili sultihan kamo niya sa iyang nadungog ingon man sa mga butang umaabot. I-stop sa diha. O di ba? Nagsulti ba ko kung ang galing pabot? Di ba? Naas bala ang kasulatan. Nagbuhat pa kong referensya. Nagbuhat pa kong balaod diri dyan. Di ba boy? Nagbuhat pa tag balaod din Wala. Hait lang yun ang akong isulti. Kaya kung isugilon gina niya. Nya, wala man ta kabalo sa pag-ampo. Surrender mo na sa Ginoo. Wala po ta kabalo sa atong silot ug sala mo nagisulti nako mga silot kadluki ninyo ang Dios ay kadluki makapatay sa imong lawas, kadluki ang makalaglag sa imong espiritu. Mo nagahit akong sinultian. Nya padayon dyan tanawa karon. Unsa inaa dito? Di ba? Himayaon niya ako kay ang aniya kanako
iya mang dawaton gisulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan akuha. Busa mingon ako nga dawaton sa espiritu ang akong ihatag kaniya og isugilon niya kini kaninyo. Mo din nga wala ta nagsimba og patay nga Dios mga kinulit sa tao, di ba? Ingon na siya. Pinaagi kaniya ang espiritu, di ba? Ang kabuhatan, di ba? Diha kaniya og anak kaninyo. Anak sa tao pod gikan niya dito akong gipaminaw ang sulti sa espiritu pinagi sa akong kasing-kasing akong giwali kaniya isugilon nako ninyo. Dili ka nako og anak kaninyo kay gikan kaninyo kadto kaniya. Ipadala mo kamo ngadto sa amahan. Ipasigarbo ko kamo. Ako magpasigarbo kaninyo. Busa ipasigarbo ko pinagi sa inyong buhat. Wala nga ako dili ko maula mo sulti kanang miingon ako bad og kulto. Yes, natuman gyud na. Mao man ang propaganda sa mga tawo nga tawhanon. Kay mo na ingon nga naigiayon ako dili na mo balik dili mo angkon nga naayo dinhi kay gusto dili sa gusto mo balik hadlok ayon og mo balik sa Dios, di ba? Tama gid. Daghan na kaina daghang gipakita diri pero dili sila mo saksi. Magsige sila og libak mo si mao man na si Kristo sa una, di ba? Gipalansang sa cross kisa napalansang sa cross si Anas ug si Caiphas, di ba? Tama gid. Nya nakakita ka napatay si Anas ug si Caiphas, di ba? Wala. Namatay lang tos katigulangon. Nya karon kisa na nga matay kana mang ilang gibalaan. Gipatay nila si Pablo, si Pedro ug mga apostoles. Na sila man nagpatay. Oo, gamit na po ang pangalan. Mga natong pagsimba sa mga Diyos na sa kaalam ni Solomon. Sunod na gawin nato nga episodes mo na itong isgutan. Kanang pagsimba sa kinulit sa tao. Gigamit ang ilang kailibgon. Ilang mga pagpinta, mga mayong hiyas sa ron dito sila mag-ampo-ampo. So sunod, kamo naminaw ani kay taas naman ang atong paghisgot. Kamo naminaw ani padayon lang mo sa espirituhanong gasa. Gasa ni kay dili ni para natong tulo kun dili para sa kalibutan kay gisugo ko sa espiritu nga isulti ang kamatuoran haron inig abot sa panahon dili na ta magmahay inig abot sa mga katalagman kay nagahisgot man karon nga nitipas na sa universo ang atong kalibutan nya tanawa ang nagwali wala na hinon nagsige na hinog pabuhat og dagkong mga building, di ba? Mas maayo pa ganito atong gobyerno, di ba? Kay naghisgot pa sa mga umaabot, di ba? Nya naghatag pud sa mga tao. Tanawa karon ang atong pagtuo. Tama na kay Kibuloy. Kung isog siya atubang siya kay dako man siya gitukod diri sa kalibutan, di ba? Nagamit man siya og iya kay Cesar. Nya ko adere wala man ta. Nya kung naihatag sa to si gamay ihatag na to mutabang man tas ng kinahanglan. Pero kulang pa gani sa tong kinahanglan boy, di ba? Ato cellphone lang gid atong i-vlog no. Naglisod pa gitag mga signal. Tama gid. Nang nagtrabaho ta pero igo ra man ta sa trabaho pod. Igo lang makaon. Nya man ingo Ginoo paglipay mo kung naa ka ninyo. Nya trabaho lang mo sultis kamatuoran. At least hindi abot sa panahon ni hatag ta sa itong kaugalingon ngadto sa atong kaluwasan sa espiritu, di ba? Kaya kung tawhanon ra ang atong una murag nadlok na punta na atong kabalaka. Sa amin kamo ta, kita tanan din ni kamo pud na minaw, kamo nakadungog ani i-share po ninyo ngadto sa uban. Hapit na sa gid mo balik. Isulti gid nako ninyo kay samtang buhi pa ko o buhi pa ning mga pulong, buhi pa ning YouTube na to, buhi pa ning mga signal. Base sa sunod og magdahonog-dahonog di basig magmahay mo nya wala mo kadumdum asang lugar karon na ako din nagduhig ko sa kalay sa espiritu. Naman na sa samtang dito sa ipadala niya ang yang Mesiyas magduhig pod kay gisilyuhan pa man ni Kristo sa una. Libo pagod katuig niya nya to sa mga daotan kay dili sa gustong taon daotan nga patyon. Mo nang dagan nagamit ni Bireng Maria kay si Bireng Maria naman sa mga daotan mo pong gigamit karon siya nya giludhan ninyo dito dili makasulti di makadungog ya diri man sa kuha madungog kay impitik sa espiritu so tingali boy timanin niyo na kadang pitik sa espiritu atong basahon na karon og makita nimo na pitik sa espiritu sa atong kasing-kasing ang bagong espiritu anong kusog nya nagisgot diyan ang bagong espiritu anong kusog no ang bagong Jerusalem mo na nagisgot po diya nga nanalingsing namo sa pagkapatay kanyanto Dili pud angay kagulan ning mga nahitabo karon nga na mabot ang mga balaang propeta. Kay aron matuman ang kasulatan. Para matuman ang kasulatan basi kana silang Kibuloy kana sila ana kay na may paghahion. Dili pud kahibungan po ning dahonog mulinog po na siya kay magbuhat ba dito sa Ginoo naam na sa balaang kasulatan. Naman yung igbat lang ta. Kasi may timilan dahil sa kanang mga baka akong mga propeta. Pagka nagbot-bot silang mga pulpito panudlo. Ano yung mga seremonyas mura balik-baliko nila. Manay baka akong propeta. Baka ako nga propeta. Ano naman? Ang balaod. Kada ding maingon sila nga mo ni ang simbahan nga tinukod sa Dios. Nagbot-bot sa Ginoo. Nagbot-bot sa Ginoo. Nang ingani nga pagpakasala ang tao, mubalik na gid ang Ginoo. Mo ni karon nga ni extend lang ta karon ni hangyo lang ko sa Ginoo ako apaling kautan sa mubo lang ang panahon. Yung mubo lang maghatag niya nako. 1335 days. Tama? Tama. Di ba nag-akta sa una diri nga
gilutos po no, giingnan kog buang no, grabe gito sir, hinilakay ni no 1,200 plus ug dapat toy COVID naabot po tong mga linog-linog. Tama gid. Giak raman nato na. Ito ditipon po nato dire dito po mo nagtuo. Kay kinahanglan gid matuman ang kasulatan nga kung kinsa kaniadto mausab sa iyang pagbalik. Tama. Nga, dili siya mobalik oy, anak sa tao pod nga nagpuyo uban kaninyo, di ba? Naman sa katungkuan sa katago nagpuyo uban kaninyo, di ba? Katong gibasa natong naagi no na gibasa ni mamang ni mo diyan katong kung ang nagtuon sa espirituhanon makatugkad kamo kay nagpuyo uban kaninyo tao pod. Pero mobalik si Jesus. Nana ang espiritu. Espiritu. Magtakuban siya gitago, di ba? Na sunod na ko atong basahon na katong siya gitago siya sa espiritu. Para makita niya kinsa ang mga laglagon. Kinagan makinig-explain nga sila ang anak sa Dios pero tanawang binuhatan ni naingon mo sa San Pablo, panid-an ninyo ang wali. Nga ilang gisulti ila gibuhat. Tama ang binuhatan kay may panidan. Oh, pare sa imuha. Boy, naglakaw ka, nagtrabaho ka, ikaw diyan nagtrabaho ka sa layo, ay kabala ka lang. Hatag sa Ginoo. Walang halad sa iyong kinabuhi. Kung sa meto, halad dito, at least dili lang ka magdumot sa tao. Tama. Ayaw pamalikas, ayaw paghukom, kung naay mga bad nga tao, sulti lang siya. Kung dili, itaktak yung mga matiil, di ba? Kung unsa inyo ilang kanon, unsa ilang istorya, sabay-sabay lang. Kaya dili man imo nga lang, imo parang tuiso sa mo man. Dili mo maigo sa, dili mo bali og bawog-bugang. Tama. Kinaya, nga naman man ang gahit mo ginag-ulo, di ba? Naamlas balang kasulatan, unsa ganito boy? Kung magbasa tas balang kasulatan, mayamid lang sila, kay gahit din silang mga ulo. Nyami Ang tanawa na, kanang mga tao nga katoliko, ang problema ba, ang katoliko yun, gina, balos, bala ang kasulatan, pagkutanon ni mo, unsa na si San Pablo. Oh, itong kaabagan ni Rio, tinuod man gito, pagkutanon kinsa si San Pablo, wag kabalo. Si Saulo na ay mamamatay tao na, nanapak na siya. Pare karon ni Kibuloy, daghan kay sa gipangkuha sa mga tao gipangkuhanan, manapak na siya, ihatag na niya. ang pagkakabo siya sa manihog. O makaya niya. Kung di niya makaya, Oh, lisod na ba po na, kay daghan sa kwarta, pwede na mo gamit ang tao. Nagubot laging kalibutan. yung mamatay siya asa sa paingon. Oo, mao na pagutan na, bahala na siya. Kaya man ang gipili. Kaya nag-ingon man, pare ka na naikot nga ni Vice President nga bulahan ang gidaog-daog no gilutos. O gilutos siya. Pero sa una, gilutos siya. Wala siya gilutos lang siya tungkol sa balaod sa gobyerno. Normal magid na. Ang alang man po dako kay nagasto diya sa Senado nya. Exemption siya ang uban gani gina. Ato bangon niya dito kay naa man po siya sala. O kana yang mga sala o tawanon man na dili man na sa tinuhuan. O ang alang mag-ato na sa Ginoo. Naman siya sala sa gobyerno. Sala sa Kana mga illegal di ayo. Dako kay nagsala oy, mo nang ingon nga ihatag kay Sisa ihatag sa Ginoo sa Ginoo. Mo sa ko adri ihatag na ko iya sa Ginoo sa alagad darara ko diri. Nagahilak mo gani kung uban anak nga atong masakiton na kayo niya. Yung ko Ginoo ayo hasan ni ako aning sultian yo pag-ayo. Wala na po nabalik din eh. Wala na. Niya mag-ani diri nagtinga-tinga niya dili maminaw. Niya pag-abot dito naglabay. Kay lagi ko no ingnon lagi ko no di ko magpatambal ni Noli na ayaw ko dito pero walihan man ta. Alok silang balik ayohon. Basig kada- ayohon. Kana kung pamilya ko do bana Balik sige, igugmang asawa tahura ang bana wala ko nagbulag-bulag mong asawa sakitan gid nako ani nya ako abad ina apabutan lang yung patay ninyo para dili mo magmahin ako wala nga ako ana na igo ani nako magpapandong ko anak kuaon na nako pandungan na ko sa ulo biyaya ang sala naa naman dito no biyaya ang sala kaya nagbuhat ang sala sama sa Nagpatay sa babalingong lawas. basta kamo dyan asa ka nagtrabaho magid mo maglakaw mo ay naku na ay sama sa kawatan siya di ba ganiya. Tama gid. Yan sa pa yung pangutana bayan atong ipabasa kaniya kaya atong ipamatuod. Kaya na ay mga gahig mga ulo sige ingon nga wala mo sa bala ang kasulatan. Apostoliko nagtuman sa sugo sa mga apostolis. Na sige tayo yung apostoliko nga sibahan mag-ampor ba tag Ginoo ipadala kada mo ang balaang espiritu bisig bagkaon ta ipadala kada mo ang balaang espiritu nana ang balaang espiritu imong panidaan ang binuhatan ug magisulti sibo ba ug naabas otoridad. Uy, dyan, sultian ko kamo, si Kristo, authoritarian. Ayaw mo ingon nga demokrasya si Kristo, dili. Authoritarian. Sa yan, pagkatao sa demokrasya siya, kaya nakaingon man siya, isa kalibo katuig, hapang kalutan. Dito siya sa taong naotan. Pero Nga matinumanon man siya. Kaya mo itong naingon siyang, balik na ko, espada, dili kalinaw kung dili espada. Tama? ang pulong gid niya may gamito Oo. paghukom niya. Kung kanya ding ingon niya, kung dili ka mo matinumanon ka na ako magpabilin matinumanon kay dili ako makalimod sa akong kaugalingon. Tama? Tama gid. Ang hinumdum na. Tama gid eh. Kaya pagbalit niya, Espada siya ay. bunala naman ta niya. O pre sa imo ha. Ikaw akong anak diyan. Nya sige kag pabadlong dito gigamit mo akong pangalan na unsa ko na akong buhaton. Pero Dala pa nimo akong picture.
Grabe gyapon niya yung gugma. Oh, grabe yung Pagdala gugma pa man niya. siya- Pagpadala pa man siya espiritu Oo. para tuliron ng dalan. Okay, maingon siya maadto ko samahan apan Basi magbago pa. di ko kamo biyaang daw ilong tapos ipadala ko yung espiritu magbago pa. Manilas niya nga pagkuan. Para pagbalik niya, wala na gyud. Pagkataog Wala lagi gipadala lagi espiritu lagi nako ani pero pila ka kaltex pod akong luha nga hilak. Paputlan mga liog sa akong mga kaliwat diri. Go sa tong mga buotan. Mao ra na gud abay basi. Kamo po mga tao nga sulti na mo dili maayo. Salamat kaninyo kay diha man ta nabandi. Kamo sa una diyan nagahilak mo o kay muna nagantos pud mo tungod nako kay di tuo mo nako kay sa una wala mo pud maminaw nako. Amo boy nagantos pasagdain na tong mga tao kay mo to naghatag bandi mo kanina si Kibuloy di ko maghukom diha kay daghan po sa gitabangan katong namahandi siya daghan man sa gilupigan. Pero ang problema na yang kaugalingon. Tama. Basig bubalik po siya sama po makantos po siya balik ihatag nito sa uban. Mo na karon ang akong papel mo ning bugat kayo kay ako man yang giingnan na magduhig. Mo tong musidlak. Mo tong mausab ko. Mausab akong tingog, mausab akong mga kamot, uban makakita nga sama na panagway ni Papa Jesus ko. Papa Jesus bugat kay nga ko, imong yatag nako. Kay ngano man ang expectation sa tao, igo lang ayuhon silang sakit, dili sa gusto ayuhon sa ilang espirituhan. Wala nga nakasulti ko yung kamaturan, dili ni ako dili iya sa espiritu. Patay nako sa kalibutan nun. Ang akong anak, akong maigsoon, akong mahigala kanang katuman sa sugo saman. Kung salamat kaninyo kamong mga tanang tao sa kalibutan. Dili madungog ang atong pag-ampo kung aduna tayo yutay ka sala. Paling ta sa Dios bulahan ganita nga aduna patay kinabuhi nga makatapak sa atong mga sala kadto. Salamat o God bless ang Dios kanunay magauban kadto. Amen.